Hi guys, good morning. Ngayon guys, ato ko sa communal garden. Mamisbis ko dito guys. Dream. Schedule na ko karon magbisbis guys. School guard. Nabuhin ang sayote. School garden man to. Ibalhinay pa na guys. So panbalhin ang talong. School garden man to. Tsaka yung nagtubo na. Hi guys, good morning. Nanami sa eskwelahan guys. Nanami sa communal garden. So mamisbis ta guys. Ang booking makuan oh. Hambog ko. Batong. Hambog ko na. Nanom na ini. Muning amo dani guys. Lukamotis nila. Nay ko na doy. Nay kabo doy. Wala ganang kabuoy nasa classroom. Nay kabo. Nasa classroom ang kabo. Day kabo. Punay tubig dito. Ha? Halo orang tubig. Hanara kabo. Ada tuh. Kanan. Oh. Grabe ka daw kaya. Namay kuan na ni tubig na ni. Ay namay host na ni di ayo. Wala agas din na guys. Dinhita. Asa mga padulong? Parang host din. Hindi sila ko anak. Go. Guys, nagmala lang fish pan. Bukan na binagisda na eh. Video siguro dong host dia dah. Dili ay, dyan na po video. Harapit. Dili. Hindi dahil butang. Di naman butangan. Dahil butang. Ikaw nang ingon na. Hawadi. Ayaw sana. Ano dia video? Hawid eh. Dani dani ilusot oh. Ini ate guys. Ini ate. May magic. Ini orang guys. Agas kilang tubig guys. Pwede naman dani maglapa. Ini bisa. Lamig yung kamatis na yun. Ano mo ah? Ayan, tanong sa ni ate Nay. Ate Nay. Ate ko, ate. Ate Hana Nay. Sa kuan, watermelon. Ipos nami. O itindog din ni. Nagbisbis ka, Nay? Kaluoy, nagbisbis. Kakakaon pa sa utan. Pangatag ba rin? Ay, nagtabang-tabang. Kaya mabasag ka.
Magic. Out na na eh. Hindog din. Ikaw na sa video na. Ako na sa bis. Nay. Ikaw na sa video. Ay, pabis-bis ako na. Hindi. Gusto ko mong bis-bis. Ako na dali di. Run out ka rin. Ako na dali di. Ikaw na. Ikaw na ako. Naman na ni mo nay. Masa? Yay! Isa na lang. Uy! Dapat ya? Ay! Dani, nay? Ako na dani, nay, di. Nay, di, gagamay raman ni nay. Ako na, nay, di. Ako na, guys. Gamay lang, nay. Awi, di. Ay, snas. Langan-langan ka naman ah. Bantay na makurog-kurog na yung video ah. Bantay ka lang. Ako na, nay, dani. Liko. Hey guys. Pamisbis guys. Tumod to pamila ni mother. Ibang yung paper, oh. Ha? Inani naman bang paper. Ay, bang paper. Kani din himuning istakanan sa mga kuan. Istakanan. Istakanan sa mga kuan tulad to guys, mga abono. Inani na oh. Asa? Expanded envelope. Expanded. Palit rata. Turun computer. Tingnan lang. Nagpigilin sila ng paso. Eskwelahan sa Mapua Elementary School. Dini ko na-graduate guys. Dinhi pod na-graduate akong mga bata. Upa na mong eskwelahan sa una guba. Panay, nakanay. Muna may eskwelahan sa una. Muna ang grade 6. Naman daw, namatay din na teacher. Ikuan sa mga bata. Kana muna mong eskwelahan sa una. Ba? Sige na, sige na. Ako'y lahat, mami, nay. Manila eskwelahan. Anong kailangan nila nag-israw nga? Sira na ginatiya gardili na masud ng kuan. Si Father Dana guys, naglingkod-lingkod. Nagbuhat na siya sa tamban. Ay, bulinaw di ay? O, parang soroy? Domingo magkaroon. Rest day karon sa Manoroyay kay Domingo. Magsuroy de si Ruel? Apa yun? Patudan ni karon? Lami daw kilaw guys kay buntag pa. Mana na kay video ma? Dami di. Agpas kay branaw tra para sutso. Sana oras? Ay nagiditan sure ka? Wa kay maritis to? Ay, cellphone kay ayun ra siya daw. Anam, ko sir. Do, dili ka natulog do? Lolo? Dada? Udan ba? Palit si Papa og bulinaw guys kay gusto siya patig kilaw. Pero nara ako nang gigunitan. O gid si Utik. Ganitan ako isa ka kilo tag 180 daw ang kilo daningon si Papa. Nakapaldo na si Papa gahapon guys, nakapaldo.
Oh. Do. Mga guys. Nalabhan. Itlog na pa. Itlog. Itlog ra. Dami kayo nagsabaw daw. Ilaw. Nalay ito bang interest niyo? Gihalay na ni mama. Kay gusto man si Papa agpatikilaw guys. So abdik ra po dahil na si Doydoy maghimo og kinilaw. Magpasabaw daw si Papa kay gusto daw siya higop sa sabaw. So magsabaw ta guys. Maraling tig, ilan may ganag sinabotik. Itlog ra. Atit kan laran. Para sa binaskoy. Sa gulang atong kalamonggal. Richmond? Tita, kay wala mo pansin. Ay, si David sa sakit. Sige, niya ka. Richmond? Uy, papa. Dako. Bulingit ba nimo? Kanigo ta? Ta, ta. Kanigo ta. Lahat sa guro no. Koy sa lobot. Paakon ko ng lobot, be. Waman kanigilantan. Wala. Waman kanigilantan. Bernat na. Manot na. O paano man wasing? Mama, habol na. Ah, di ba sada kayo? Buling. Kusos naman, ako mapantalo na naman. Asa? O sila dong. Ay, pag pasugas makita ang video kay narabay ingon sa imong mga bayot nga dak daw ka. Kinsa. Patilaw na siya. Anang bayot nga dak sa nila sinistor da. Say Dax. Say Dax tol. Amot naglibog kuya kung tiyan ba kaya? Tiyan ba kahaon sa ba? Prata na mo, tita. Ta. Sure na nga siyan. Nay nga bayot makadas na siya mga pasugas. Kaliguan man imo. Hinap kaliguan. Malipyo. Malimpyo. Go ayo. Box kita na box. Ah. Ay, kalaruntik. Ayaw na. Ako na yun, nakita ni mo ha. Pwede pong han. Lami kaya niya. Isa kayo. Kaya katunog bas, titigin niya ha. Trapuhan na ako. Tawa-tawa din siya. Mukuta mo siya sa buntag na. Huwag matay nga. Ay, ano siguro nagkahumot nga dili na. Sa'yo mo pangayoon di ay. Pangayoon mo sabon. Kung sa patawang giingon. Wagin siya wag. Kuan. Pangingon ako. Pangayo ka didi. Ay home na kaya ka ba? Kangisi na yun ay. Makalingaw yan. Alo. Box ilolo, box. Hola. Na. Box ilolo na. Sunod na nililin kaligo sa langana. Diyan basta ka. Kisi siya. Kasaw-kasaw diyo. Lu! Puno man ito yung langana. Tuyok ito eh. Singkod. Lu! Pakuan sa to sa isda pa. Lumuri. Nabuka lang siguro to. Ay, wa pa. Ay, wala takloban man di ay. Aking kumihan na kung kayo eh. Kaya ng bulan. Dada, haway do, dada. Dada. Lunod mo ni unang ukra. Kalimot sa ko kagabi pag yun nga washing mo daan kay brown out. Ilunod mo ni ang ukra. Ayaw kay malata manggod na ang isda. Idungan na sila sa isda. Okay, lain kay na mag-order ko. Liagos. Ito na, sa mga panabitan. Box ina na, box. Box ina na. Ilan na ba mo? Kumpas ni Dada do. Kay wala pa bibi si Dada do. Wala pa na si... Di na kamati man daw. Wala na, wala mo pa silang lang gabi. Naked. Ni kumot-kumot niya.
Yaging gi. Kuan silang lang gabi. Dahil ito ka maghahat dahil. Kaya pagchati ni Janjan nga. Sumbaga na. Max! Ganun siya uli din be. Makauli ka lang. Box dada, box. O tayo tingog sa manok. Tingog sa manok. Agingon ko ni Jan ay lang nga. Kita pa misbis lang ta. Di man siya kay Kapoy. Pag ingon ni Didi, tanay ta kay ganito ko sentro. Karon lugar. Nagsiip ka na, huwag dayon, di ba kuha? Pakita ang tani mo doon kau gastor tadoy. Wasad to napakita. Sige din siya panawag, di pa kuha. Ipakita na yung kilaw ta. Ayan, tawa din. Di man to na makanhe kay wanay. Di man to baklay. Kapo, nagkuhiway suok, may signal. Mao. Na may signal dito karon kay Dita. Nagkuhiway sintro. May dagan manurong na basketball karon rin, turn out. Run out guys, alas 8 gid, quarter gid 8. Run out dayon. Naon na event ka karon? Kami nga awan. Chat ko sila. One. Lain na bang mag-run out kay Yan sa kang sorto na batos ug mabay. sa Dahil daw lakaw ba? Karon na tuloy ya. ito na yung kuwan o man. Wait, bye. Gin, Batos siya. Wala na ba? Ha? Ang sorto mo ba? Nga mo kan. Lakaw. kuba na sila ni kuwan. Marante. Ito sila sa Amaya. Kung ako, mahimong iski kagawan. Mahimong kabalaka. Kibot nga tanong buwangan. Kada adlaw buwang, sugal. Ay mo kabalaka, kaya ako mang dakop kuan. Petisyonan ka dayon. Huwag mga lisensya. Laba mo lisensya mo na Nako lisensya. ko kuha lisensya. Ang kuwan niya sa balingasag tol, dali ra makuha. Kanaya ka-expire naman niya SP. Balik siya. Balik gid siya no? Pero wala pa man yun nagtuwig ikan pag-expire. Balik amot mo tana ko tong madala ba na sa 1 pixel. O, tana ko tol. Pila man gid ang kuwan niya tol sa balingasag? Lisensya da. Oh. Size euro. Size. Ha? Istingi ko no pa tana tol. Try lisensya. Ilak sa. Ay kay Ano magputapi? pagbadi-badi na siya ni ate. Ano? Akuan ko na siya ni ate sa kuwan, sniper. Pato yung panyate ba? Kung Ay, lisenso. kato yung motor bangad ako. Saan Kung nila pag-try? ako to. Di pagilak. Kapag magkuha na to. Hilak. Saan pagilak din? Yan. Saan pagilak? Ano na puti pulos dito yung kay sa amton niya? Yan magilakaan. Di ganyan ipadala dire. Ipadala pag niya dire. Ito kanon lingaw-lingaw. Alisod pag dinyalakan niya, kuwan ni Sherwin. Baka tayo. Dalawang yung tataw dire. Ako na ka. Dala. Dala akong nasya. Lingaw-lingaw. Dalunggan Say din. karon daw. Dito na lang may mga tingin para magdagan dito. Ito motor nga dako ba? Ang motor. Dito na dili ba ka lulu dito. Sudlay sa tadi. Ko daw to nimo. Karang bingo trail lane na yun. Ngayon mo Karang kaan. atin nimo tukan mo. Kumana ang kinilaw ni Doy Doy guys. Kisilihan ni man ni Doy. Kita kakig sili oh. Di mo kinahalang? Do. Itong tilawan guys. Dua. Bukadas na lang guys. Ready na ang pamahaw guys. Sabi na kilaw na lang. Sige na. Tol. Sige na. Ma! Ante Mercy!
Alay, kinilaw, na isabaw. Oh, pumahaw, mga tao. Ta, ya, la. Ano lang, plato lang. Yo! Yo! Alin na mo, Diyos, hindi pangagada nga di. Ambot, gagaron. Kahit kayo, labon na, subuon. Dahil kuno gagaron guys, labaw nagsuguon. Ma, dali na ma! Auntie Mercy! Wala. Pray na rin. Kahit. Dali na ma! Wala, gamay lang kayo na. Kanina yung awag, ibangan ako na. Dain ko. Balik mo sa tiyaw. Ay, hala! Apa hagad sila ni Alfredo nila sa kang No, hindi naman yung sarang no. Sabi na ng designer. Kaon ka? Tulog dati! Kaon ka? Kaon ka? Da. Yes, sabak. Kasi may nagdala ninyo. Kasi binukuya ba? Pag ginawa, lagi. Pag ganit sila, kasi pag nagdala ninyo. Kung mas mas ito. Bantay ka. Ikaw din nagdala. Bakit di? Uban niya, lagi ito pangos mo. Ikaw mo. Ito nyo. Janet, nanusin yung bago. Hey, Di ako kaya kami. Ayaw nagpa ang 2,000 daw. Nga ka, niligaw oh. Simba ka lang. Nuno anak video. Ali, ali. Uy. Ali, oh. Ba, ganyan na lang na nila. Excited sila. senior citizen, sila lang. Patod din sila. Baon sa to kay Lola di nagpatod. Ali, dire. Sila kayo. Dali te! Sila kayo ilang motor. Amen. Wait. Nga. Mahaw ta guys. Ante. Pinilaw. Hindi. Bangin na ako na doy. Kinilan niyo niya. Kaliyo, kaya halang kayo na. Kalamit ba sa kinilaw? Ano pinarito? Mamansad gani oh. Wala gitandog na nani mong cellphone sa lula. Ano? Sila din ako duda ko. Ali ba? Tanong sa ram ni. Ay, sos ay kung tabot-tabuis mong kilay, ma. Imo mo to apit pungkit. Pwede sa te kayo. Ha? Kristal. Unsa man ni? Tarog-tarog. Ato na ang. Libat mo na. Ito lang tinilaw ito nila. Oh. Kiyabay yung tinilaw. Sumit din ah. Sumitan, ano? Daot naman yung stand mama day. Guys, naghimo si Alan og pangalan sa sinina. Nayang himo guys, tono. Tolo, kaandana ko na. Ako ra ni butangan og kuan siguro dinhi oh. Please, ay kanang siya na ning kanang wallpaper. Pasibutangan ko ni wallpaper guys, kaya ron ang bukbuk. Hindi magpaingon sa sininaan. Hindi magpaingon sa sinina. Kay bukbukon magini kay kawayan man ni. Sure, maganda ni bukbuk. So ako nagbutang please ay wallpaper. Di pa karon kay wala pa. Pero ako lang na siyang butangan guys. Hasta gani. Hasta pudana.
Mga daan maningitang ni Alan, oh. Daan nga kawayan. Bukon rin na siya. Daan ang uban sa gulan niya. Sa amo pa ni guys. Ang mga bata wala pa. Kaya mong sinina na pa sa sako. Pagkakuan, di pagkabutang. Na may sobrang nga plywood. Mudiha yung gidingding. Hindi spikas wala. Ambot ba ni spikas wala. Buton sa baning design niya. Pero ligon siya. Ligon kaya na may mga brace. Tama po niyang brace diha. Original ni guys. Urukan. Ha? Urukan. Maygo ni. Sukod na nini mo. Sukod na lang adaan. So ato na ning i-plaster dito guys. Ay trapon sa ni daan. Dito na. Langan. Mana day ang gihimo ni Alan gahapon guys nga kuan pangalan sa sinina. So ako na ang naa sa ibabaw. Ipang plastaran ni Alan diha siya nga milo na gahapon. So kana na pud sa tunga iya hapod na diha. Na plastar na. Kana kang Mimi na diha. Si Alan na milo tanawan niya yung piniluan wa na tarong. Diba plastar na atong sinina. Wala na sa mga sako. Kaya diya matos mga sinako sa una. Nang plastar na. Tulo kanda na guys. Original.